Ay, oh, mga kagwa ko. Naay to sneak diri mga Kunon, mga... Oo. Kay ang rattlesnake. Bungee jumping mga... Kuha na dito. See you in Nepal. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Ngayong araw na ito mga kagwang ay meron kaming trek mga kagwang sa ano daw, sa Bridge to Nowhere mga kagwang. Samahan niyo kami mga kagwang. Let's go! Karating lang namin mga kagwang dito sa ano, sa trailhead. Uy, Si parang Rex. Trailhead ng Bridge to Nowhere. Ay, oh, mga kagwang ko, ready na mga kagwang ko. Ready na mga kagwang ko. Ready na mga kagwang. Sa Bridge to Nowhere. so count sa ka? Oh, 6. 7, 8, 10, 11, 12, 13. 13. Okay, let's go. Oho. Tapos Irene dito. Dad. Ay, kubya edad. 39 ha? Oo. Ay, sarap. May lakad. Ito sapatos na Dylan. Kasunod, very sarap. Buong ay buong. Ay, sus, ikaw na lang gudihan. Makaya rin na mo, day. Ang spelling, ang spelling. Spelling. Di ba mo tong ingon ni mo rin nga 12 ta ka buok, galing balik 11 na lang. Mao mo na siya listahan. Para bebo nyo ba no? Asan ka kung bana? Wala lagi sapa akong bana. Sotlo yun, ito yan. Totoo ba ni Rex? Mag-picture rin ta. Dito ka picture. Suwat ang mga pangalan no para ano? Para mababaw ang kinsang naa. Oh, tanan jud ay mong. Dili. Di na. Ang ato lang pinaka-leader. Ang ato lang gapan ba? Ang lead lang. Ang lead lang ba? Pizza ron? Dad. So naa diri ang naay ra to sneak diri mga bitin na dabang ta diha. Diha. Di pili kanon na to. Karnihon. Bong, pwede mo niya mag-camping. Oh. Campground man eh. Oh, okay. Kanya-kanya din na area. Then himi nagkuha Bernes niya. Domingo na may namabit. Di kayo. Kanya, makalaro na niyo mo niya. Oh, no, pagbalik nato no. Okay oh. Yeah, first come first serve yun. Okay kayo. Nice dito mag-camping mga kagwang oh. Patang kayo na hari ni. Oho. Gabi ng hari. Oh. Yeah, ay pero sa bado niya. Pagka Domingo na may Ay, okay. Ibil, yun ako. Okay, ako ni Ikuan.
Batay rin tayo. Kani magawang Oh, gold kanin. amo ba? Masig karon. Nakita ka kailangan nagbubuhok. Oo. Ah, okay. Okay, oh. Okay kayo. Sila, kuhan. Mga sabati nga dito. Here. Di na. Ikaw una mo, imo anak ko sweeper mo. Who's the sweeper? Sweeper ka men? Oh, kami oh. Sweeper mo? Sige oh. Isip matakabok. Oho. Mga kagwang, musta Mga kagwang. mo? Muna ni mga kagwang. Morning kahimtang mga kagwang. San? Saan? Ano taon san oy? Alirisan. Mingaw na ko ni mo san. San. Amo, di ay kin san. Tabi. Tabi. Bago bitaw ng sapatos. Correct. Hindi danda. Kagwang. Mga kagwang. Diri oh. Dar. Diri dano. Okay na? Ready siya. Oh. Everybody is here kaya mura ko kami kadung pinatatanan. Ay, wait. Opa, yung Opa. check your shoelaces. Opa. Okay. Ana ina. Sugod na oh. Balik na na. Bye ka na. Kahit ko na hayag na. Asahan ang ano? Hindi na madan. Dito na. Ranoy! Like content creator. Oo. Ako na sa leader. Okay. Okay. Bong, paano nila ko Mrs. Bong? Oho. Na content creator. Oo. Hello mga kagwang. Kagwang, sayo ko kagwang. Sayo kay kagwang. Nangadlawon yun ba? Thank you, Mom. Thank you. Mga kagwang. Yan, padang bong. Tapos nang wash out, no? Ah, kanya mo. Oo. Yun mamong. Oh. Siguro. Okay, tama na yung mga kuno, yung mga foundation, oh. Old bridge? Yeah, Oh. the old bridge. Kalsada daw ito daw dati, noon. Galing doon sa sa may parking natin. Tapos nang wash out daw, oh. Kaya pala bridge you know where. Oho. Yan o, foundation, oh. Tapos tawid sa kabila. Kaya pala, bridge to nowhere, ha? Oo. Ibuot ko na, Mel. Ay. Patay. Yan, hindi na talaga tayo makakaano yan. Go. Nahumod na tayo. Oho. Go. Wap. Ano yung lumalinain? Parap. Yan mo daw, nahumod na ta. Putlan man.
Nag-arte pa ka. Nice kayo mga kagwang, oh. Sus, oh. Mga Grabe ba? kagwang! Oo. Oo. Mga kagwang! Oo. Rex, Uy, mga kagwang! mga kagwang. Bridge yun ang atong abutan yun ani day. Uy, oh. San? Ingon ako ni mo san. Uy, Dali san? san. Dali san? Magkasan. Uy, Mingaw na kay misan. ni mo san. Abi na mo baka adi ka karon atong naging tuig. Oh, laay kita san ha. Sa mong kani sa Kuan jud linya man tingali jud na. Oh. Kung sa bitaw ka wire bitaw. Oo. Oh. Unsa ang pangalan ni sa kakon? Yaka man tingali ni. Yaka? O kani og imo nang kuan na murag baka din sa sod nga lanod jud. Oh. Nya nana si automatic nga talinis na ni. Kuha ka na niya imong ibunaw-bunaw ma. At tama no na siya murag fiber. Oh, na fiber sa Oh, stomach. yung mahimo siya murag thread. Thread na oh, nana Thread kay na, no? Oh, nana kay kuan. Pangtahi no? Correct. Survival. Oh, okay. Nice masyado dito mga kagwang, oh. Oh. Trail, oh. Way undang tabi, oh. Way ubang tabi sa mga kagwang. Moni mo nung simento, no? Ito. Dating kalsada. Pili mo dali mong. Abot siya po, no? Oh, dito yun, oh. Oh. Dito. Ha, kagwang. Kagwang. Dito mo dito na. Siyo. Oh, skin na kuna. Banjo. Siyo. Dili, what's up? Ano ba? It was cold last night. Yeah. And the temperature is rising. Ano in English na? The temperature is rising. Just be careful kay ang rattlesnakes. They're starting to come out. So, pag rattlesnake mo, ang anong lang. It'll Oho. make noise. You can hear. Ikaw bibili kay may ka mo sighting ano. Este. Lagi ka nagkuwanta, nagcamping ka. Remember sa una, di ba? Ito, di ba? Ito kita. So, Gabay ka kayo ito, di ba? Mga sa mo buhatan mo. So, it's warmer. Sa, Mudawa sila dito basta imong tiil. Di mo dapat sila basante, basta di lang daw baho. Basta di lang baho. Basta di lang baho, bahala ka basta di lang daw baho. Ayo, okay, matakdan ka. Mabi ka di baligyan nila gagalan. Malamig pa rin mga kagwang. Nice guy. Sila daw, picture ni sila dito, no? Kumano na yung bridge to nowhere. I was fixing my back. You stay in the bridge, I'll take a picture. Oh. Gusto ba yan mo? Wa matiwas kay gi landslide ano? Dating kalsada ito mga kagwang. Galing doon sa starting point namin mga kagwang. Punta dito sa ano, Bridge to Nowhere. Dinaanan ng bagyo. Parto no? Naging bagyuhan eh, bagyuhan na yun.
Mao no, tinojud. Tinojud. Magbuhat ka nila. Magbuhat ka ba? Guys, ang piste magpilit-pilit karsada. Correct nang pilihan lang asang agian. Wala makikusog nun. Correct. Kapoy na ba kay pugong panaog? Bitaw. Kapoy kay pugong. Hago kayo. Tinod. Sa squats. Mura. Oh, Jo! Jo. Woo! Jo, nice one. Swan o swan. Oh, ang mga kuano artista. Uy. Kagwang oh. Sabi mo, Oh. Kato karsada ito. Ah, muna diha na. Oh. Ano Rebli Boy? Sinangito naman mga kagwang. Dari itong kalsada mga kagwang. Kaya siya, kuha na baro niya mata. Ah, okay. Ayun siya no, buwak siya. Nindot ang buwak niya puti. Oh. Kan dako naman eh. Hindi na niya magdugay. Gawas na. Kanina ah. Oh. Magpanghagbong anak. Ano ka mo? oh, Jack, ada number tissue. Okay na eh. Mas lawom tong gibutang kwan ba? Rex, mo tong lalambres kay dito man ang nambahigtan sa kahoy sa kwan. Nambahigtan sa PC ang kahoy. Oho. No. Kung kabalo pa lang ko mo handstand, mag-handstand ko ba? Oh.
Sand. Sand. Balos Sand. gravel. Gravel, dahil gravel. Kompleto na ta? Mong, Ah! are we there yet? Ay, mga kagwang, no drone. Sorry, no drone, mga kagwang. Oo. Oo. Yan siguro. 200 ko ng bungee jumping na 200? Oh? Ha? Oo ba? 600 na. Yan na pa kayo nagpapansin diya siya sa gihapon. Dili, pwede ka 100 pero katong duna na ako. Negro na ba? Ano ni? Ha? Mauno. Mga kagwang, pwede dito mag-bungee jumping mga kagwang. Ano? 120 naman lagi. Oh, 120 oh. Bungee jumping. Right. Diyan yung bungee mga kagwang oh. Bridge to nowhere mga kagwang. Diyan yung bungee.
dito. Kuha na dito. Kita ni mo? Ayo balik. Balik. Kana step ka daan, di ba? Kapag yung right, yung daan. Duri lang. Yung kamay mo sa iris. Iris, duri sa... Iris lang ulit. Kana. Sa buri ba ito? Oh my gosh, salamat. Uy, hadlok na ay. Spider-Man ba? No. Imong lawak yata dito. Pindot dire. Lagi wasindot dito pati Ano ba kay dirita. Ha? Dirita. muling ko na ko pabalino ka. Ituyo siya na ako mong. Dirita kanina. Ay, kasi... mountain na. Ano? Tulong po sa mama. So it's a rock. Same thing with Disneyland Six Flags. We've all put on roller coasters, yeah? So they strap you in. They first like you got to go. You do whatever you want. Ha? Akadi? Basta. Pagi ko na no? Di ka mahadok ka lang ang sila kasintahan. Pabalik na kami sa parking lot mga kagwang. Oh. Tinanggalan na namin yung ano namin, yung jacket. Kasi lumabas na si Haring Araw. Ano na ngayon? Alas 10:30 ng umaga. Ha? Ani ang lisod kay naugan. Pugong ba? Mahulog ini sa likod na to ah. Domino kita sa silong. Ha? Pada silo, pili pa siya. Matabok na sila dito. Slackline! Slackline! Murag masalom man na di sa kuwan? Masalom di sa may kuwan ba? Right. Ice bucket challenge. Ice bucket challenge.
Grabe. So, nagsulti ka mo, nagdagan ako kabahanan. Mao, di naman laban no? Ya, ibuhat ba no? Pagbalik ka to, ugan na. Mana, ugan na. Di ba? Di ba na? Oo. Push, push. Okay, Apoy naman kulit. Overnight na sa Mao no? Balik na lang do. Kaupat man dito. Kaupat, no? Di ba man daw? Lagi-agian? Go, go. Hoy, kaway, kaway, kaway. Wave your hand, wave. Woo! Alright. Uli na dyan. Woohoo! Oho. Kalima. Oo. Ano naman yan? Itulak yan, goddammit! Itulak yan! Bata! Uh-huh. Wow. Right. Survive! Survive, boy. Survive for Survive. Oh, yan ko ano? 10 months. Uh-huh. Next stop, base camp! Base camp na, next stop. Yeah! Island man! Uh-huh. Na pwede ang pisto. Hindi ko na. Nindot na diyo, di nyo na maabdan diyan tsunami. Nindot na diyo. Isa na. Survive. Survive! Survive! Kita ka po. Nasa mo lang isa. We survive! Survive, bye. Thank you, Mamong. Mong, thank you, Mong. Master. Correct. Ayan na. Nanay, signal dar? May Apa signal, signal Ben. dari? Adto pa dun sa ko. Pasilong sa arko. Adto is gabina. Uh-huh. Ang Pilipinas siya mo isigaw. Tama dyan, Mong. Sabit kayo, Mong. Thanks everybody. Thank you. See you
you in Nepal. Oh. Thank you. For the chicken nuggets. Terus sila. Survive ang mga kagwang. Survive! Survive. Woohoo. Bubel. Husgan ay.